idol daw. Ako daw na ako kumain ni daw. Idol. Galing ko kumain idol. Hindi ko kami kapag idol. Kanong karondol ako pausap sa galingan dol. Dadali ko kanang laptop bukas. Sa akong may dol. Ang kagaling dol. Giling kita magkinapulan dul kay natay kanon dul. Usog kapuan dul. Dili na karon uso ang mga yodon. Dili na pud uso karon ang pinapulan. Lagi kay mahimo pinapulan ka. Pakas ka ng kain. Pinapuan ka. Huwag kang mahatag. Pagkaon. Kung ginalang idol.